Ang napulo kasugo. Exodus 20, Exodus, Shamot 20. Una, ako si Yahuwah, inyong alahim. Ayaw pagsimba og laing alahim, gawas kanako. Ikaduha, ayaw pagbuhat og laing larawan. Sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa sa ilalom sa yuta. Ikatulo, ayaw pasipadi paggamit ang akong ngalan. Ako si Yahuwah, inyong alahim. Ikaupat, hinumdumi ang adlaw nga ipagpahulay, Shabbat, ug ilha kani nga balaan. Ikalima, tahura ang inyong amahan ug inahan aron mo taas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo ni Yahuwah, inyong alahim. 6. Ayaw kamo pagpatay. Ikapito, ayaw kamo panapaw. Ikawalo, ayaw kamo pangawat. 9. Ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katao. 10. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao o sa iyahang asawa o sa iyahang mga ulipon o sa iyahang mga baka, sa iyahang mga asno o sa bisan unsa nga iyaha.